na napriso siya. Pero nahimo nga ang atong dalan sa kinabuhi dili sayon. Adunay mga panahon sa kapakyasan, mga panahon nga sa dalan kita mapukan. Mga panahon sa kalampusan o kadaugan, ang pandemya atong nasinati karon. Nagadala og pagkaway kasiguraduhan. Ang panaw ni ining kinabuhia puno sa kabudlay. Apan kita kinahanglan nga magapadayon. Kaya ang Diyos nagagarantiya kanato sa iyang mga paggiya. Ang atong Diyos ang atong labawng giya. Ang Ginoo nakakita sa atong mga kaugmao. Siya si Jesucristo. Tuguti siya nga mugiya kanimo. Ubani kami sa 40 ka mga adlaw nga puno sa mga mapulukon nga mga topiko. Gikan sa napuno ka mga bangkiitan nga mga magwawali dinhi sa Mindanao. Gikan sa North Central Mindanao, Northeastern Mindanao, Central Mindanao, Western Mindanao, Zamboanga Peninsula, Southern Mindanao, Davao Region, Northern Davao, o sa katapusang bahin walay lain ang presidente sa Seventh-day Adventist Church sa tibuok kalibutan, si Pastor Ted Wilson. Uban ni kami ni ining panaw kauban ng Dios. Panaw nga mag-usab sa imo ug akong kinabuhi. Oktubre 10, 2021, alas 7 hangtod sa alas 8 sa gabi. Dini lamang sa Hope Channel, South Philippines. Ang My Journey with God Season 1 dinhi sa Zamboanga Peninsula Mission naghatod kini og daghang mga hamiling kalag ngadto sa tiilan ni Ginoong Hesus. And we are very happy to inform our brothers and sisters that until now daghan ni adto nga mga nadala sa tiilan sa Ginoo nagapabilin sa pagpangalagad sa Dios. Gani ang mga bag-o nga nangabautismohan ni atong panahona nga giatiman sa ato nga mga kaigsuonan sa matag iglesia nga diin sila gidawat nagapabilin kini sa pagalagad sa Ginoo. And there are those who were baptized nga gikan sa mga kabukiran nga wala pay mga iglesia nga pinaagi sa Bamboo Chapel nga tukuran sila o gambalay nga magapadayon sila sa pagsimba o hangtod karon ana atong makita nga nagpabilin gid sila sa pagalagad sa Ginoo. And we are happy nga niabot na sad ang season 2 sa atong My Journey with God, and we believe that this will be another successful effort nga himuon nato sa media, and there will be thousands of souls again that will be brought into the kingdom of God.
And I'm praying and I'm appealing to our brethren in Zamboanga Peninsula Mission and throughout Mindanao that we will unite together in this big effort through the season 2 of My Journey with God, so that many and many souls will be ushered into the kingdom of Jesus. This is my prayer. Sa takulahaw lang ang pagtuo ko na kulangan, panghitabong di ko masabtan tungod sa daghan nga natarungan. Walay sa bayan kung mabati ang kasakitan, dunay dako nga kalabutan, ang kaluwasan ko kini maoy hinungdan. Kay gilukat niya ako sa usa ka bili, kamatayong wain sa payan, kay gugma ang nagpasulabi, baling laman sa makadaghan, ug sa sala na pamatudan, gidaog ni Kristo ang tanan, nagkaroon kita may kaluwasan. Sa kagustuhan ko mag-awit alang sa Ginoo, kay malipay kining kalag ko, kini ang katarungan sa akong pagtuo. Kay gilukan niya ako sa usa ka bili, kamatayong waig sa bayan, kay kumaang nagpasulabi, baling laman sa makadaghan, kung sa sala na pamatudan, gidaog ni Kristo ang tanan, nagkaroon kita may kaluwasan. Pagkaanugon sa kahigayunan, kung ato lang nga usikan, paglaom sa kaluwasan, hinumdumi kini nga katarungan, nga gilukat niya ako sa usa ka bili, kamatayong waig sa bayan, kay gugma ang nagpasulabi, maling laman sa makadaghan, ug sa sala na pamatudan, gidaog ni Kristo ang tanan, nagkaroon kita may kaluwasan. Sa usa ka bili, kamatayong waig sa bayan, kay gugma ang nagpasulabi, maling laman sa makadaghan, ug sa sala na pamatudan, gidaog ni Kristo
There's a call going out across the land and every nation. A call to all who swear allegiance to the cross of Christ. A call to true humility, to live our lives responsibly, to deepen our devotion to the cross at any price. Let us then be sober, moving only in the Spirit, as aliens and strangers in a hostile foreign land. The message we're proclaiming is repentance and forgiveness, the author of salvation to the dying race of men. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. So love the Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows. Across the street or around the world, the mission's still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. In Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of a mission. Pastor, adun na ba'y takna sa paghukom? Ikaw ako kabahin ba niini? Pastor, unsa man pod ang gipasabot niya ng numero nga 2,300 ka mga adlaw sa Daniel 8 versikulo 14. Importante ba nga atong masayran kung unsa ka ng 2,300 days? May kalabutan ka na sa ato ang paghukom o sa ato ang kaluwasan? Kana atong sayran diri sa nagapadayon natong series nga My Journey with God Season 2. Maayong gabi, Pilipinas! Tibok nga kalibutan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi magkagisunan. Nagkanalain natong timeline sa whole world apan bisag unsang adlaw ron diha, bisag unsang orasa.
kami naga-welcome kaninyo diri sa atuang sibehan gyud sa Hope Channel South Philippines nga sulod gyud sa South Philippine Union Conference. Malipayon kami sa pag-invite kaninyo matag gabi gyud. O karon nga gabi sa nagapadayon nato nga series nga My Journey with God Season 2. Nalipay po may magkaigsunan nga daghang tag-viewers sa Facebook, sa YouTube, sa atong GSAT, Channel 37, o sa atong local TV, Channel 25 here in Cagayan de Oro City, dawata among pagpanimbaya, gikan sa among panimalay diri sa South Philippine Union Conference. Malipayon ko sa pagpahibalo magkagisunan nga kita natay access na karon nga very easy, inyo lang i-type sa inyo ang Android o sa inyong iPhone ang ato ang application magkagisunan nga My Journey with God ug makita ang tanan diha nga mga informations may tungod sa atong programa matag gabi. Nindot kayo magkagisunan kay may follow mo sa atong programa matag gabi pinaagi sa pag-click, download sa atong Android and iPhone My Journey with God karon nga gabi. Yes, mga higala, not only you will be connected with us in an hour, but you will be connected to us any time of the day because you can message us or call us through our Hope Channel numbers nga makita sa to ang screen dinha. And later on, we will be freshen up by last night's topic. Pinaagi sa to ang quiz master nga si Pastor Ray de la Cruz ug mga higala, ang ato ang mga prayer partners kanong kagabhion, ang atuang mga kaigsuunan or mga ministerial spouses dinha sa Western Mindanao Conference ug ang ilahang panimalay ug ang Zamboanga Peninsula Mission kauban ang mga batanon ug mga mas amigos kauban ang ilahang mga care groups. Ug karon atong ihatag ang panahon kay Pastor Lantaya alang sa pag-ampo. Adunay gahom magkaigsunan sa hiniusa nga pagampo. Hangyon mo nako nga muduko mo si mga ulo aron mag-ampo kita ni mga prayer request nga among nadawat nining adlaw. Mag-ampo kita. Amahan nga balaan nga nasa mga langit. Gamhanan ka ug puno ka sa grasya. Niduol kami kanimo giilan namo among pagkamakasasala Ginoo. Unagayo sa kapasayloan nini aron takos kami makigistorya kanimo ug dungganon ang among pagampo nining atakna. Ginoo, nagpasalamat kami sa nagapadayon namo nga My Journey with God Season 2 nga program karon nga gabi. Nga mulanog pa ang kamatuoran, pinaagi sa imuhang mamumulong si Pastor Rene Rosa o sa tanan nga adunay bahin nga maka-inspire kanamong tanan dinhi ug bisan pagani sa nagatanaw matagabi. Ginoo, kabahin sa amuang pag-ampo karon, adunay daghan nga mga prayer request nga monadawat karong adlaw. Ang panimalay Dicatoria and Makala nga naa sila sa bereavement tungod sa membro silang panimalay nga ipahulay sa kamatayon. Magabisita ka kanila Ginoo, maghatag sa kamatuoran, ubisan pagani sa kahigayunan sa pagtanaw sa imuhang pagbulutan. Nga adunay pagkabanhaw bisan pa adunay mamatay sa ilahang membro sa panimalay. Ginoo, nagampo pod mi kang Sister Angelina Celeste for healing uban ni Brother Danilo Ikot. Nga doon na po ay mga balatian. Nga sa ilang pagsulat, sa ilang mga lang Ginoo imo nasayran, unsa sila kaseryoso tungod kay ilang gibati kini nga mga balatian nga ilahan ng gidadala sa dugay nga panahon. Diyan po namo si Kim Sara Wahi alang sa iyahang successful nga business transaction. Si Brother Randy Yamaro Palau nga dili na unta madayon iyang dialysis. Brother Picto Tagat alang sa fast healing. Rufino Cantol Insang sa iyang gastric ug kapoy nga lawas nga maghatag kag kusog Ginoo balik kaniya. Sister Emma Bilia Velasco sa iyang heart disorder. Christine Jeda Gonzales, job application sa Dubai. Rizalina Tabuklaon ug Weljan Michael Lachica nga duna sila tag-as kay nga kalintura Ginoo, magapanalangin ka ug maghatag kaayuhan kanila usab. Ni Brother Sim Kalaykay alang sa healing from a complicated illness. Violeta and Nong Lois Constantino o si Miguel Haliasgo Eliazar alang sa complete healing and good health. Ug sa tanan Ginoo nga nadawat namo nga wa naapil na magbasa, ikaw nasayod nining tanan, Ginoo maluoy ka. Ang kasagaran gyud nga madawat namo nga mga prayer request tungod gyud sa balatian labi na gyud sa COVID. Magapanalangin ka Ginoo, maghatag kanila og total health restoration pinagi sa imong gahom ug sumala sa imong pagbulutan. Karong adlaw pasalamatan ka mo sa daghang panalangin ug among dawato ng panalangin sa imong pulong samtang magapadayon ng programa sa 40 Days Journey with You
karon nga takna. Itugyan na mong tanan, pasaylaw ang mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ayong gabi kaninyong tanan, mga kapaglaw, maninasab kita sa ato ang ika-13 nga quiz karong gabi. O andaman na inyong mga kaugalingon, it's quiz time. And mga kapaglaw, gusto na kong kuhaon na ninyo inyong mga ballpen, ang inyong mga lapis bagahadiha o mga papel, inyong mga worksheet. Kay ato na ning tubagon mga kapaglaw karong gabi, mubo ragyod ang ato ang quiz karong gabi. Ato ning sugdan mga kapaglaw, pinaagi sa number 1 question. Okay, number 1. Who was sent to make Daniel understand the vision of Daniel 8? Kinsa may gipadala aron mapasabot kang Daniel kung unsa iyahang nakit-an nga panan-awon diha sa Daniel 8. Ang atong pilianan mga kapaglaom, letter A, Gabriel, letter B, Raphael, and letter C, Michael. Okay? Number 2. What did Gabriel do to Daniel concerning the 2,300 days vision? Unsay gibuhat ni Gabriel ngadto kan Daniel mahitungod sa 2,300 ka mga adlaw nga panan-awon. Letter A, give him a soothing massage. Iya siyang gitagaan o masahe. Letter B, give cash incentives. Gitagaan siya o incentive nga salapi. And letter C, give skill and understanding. Gitagaan siya kaalam o pagkasabot mga kapaglaom. Number 3, the last question. How much of the 2,300 days was given to the Jewish nation? Pilaman sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag, gitagal, ngadto sa mga katawhan nga mga Hudyo. Letter A, 70 weeks or 490 days. Letter B, 1844 years or 1,844 years. And letter C, 1,260 days. Okay? Mga kapaglaom, ato na ning tanawon ang atong mga tubag sa atong mga pangutana. Check your own paper. Okay, number 1. Who was sent to make Daniel understand the vision of Daniel 8? Kinsa man ang gipadala kang Daniel aron ipasabot ang panan-awon nga nakit-an sa Daniel 8. Ang tubag mga kapaglaom, walain kundili ang letter A, Gabriel. Number 2. What did Gabriel do to Daniel concerning the vision or the 2,300 days vision? Unsa may gihimo ni Daniel ni Gabriel kang Daniel may tungod sa 2,300 ka mga adlaw nga pananawon? Ang tubag mga kapaglaom, letter C. Gitagaan siya kahibalo aron nga masabtan ang mao nga damgo. Okay, number 3, the last question. How much of the 2,300 days was given to the Jewish nation? Pila man sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag alang sa mga Hudyo o nasod sa Hudyo? Letter A. Kita nato kaganiha, karon ang tubag mga kapaglaom, mao ang letter A. 70 weeks or 490 days mga kapaglaom. So niini nga taknaa, sa ato nga pagpadayon mga kapaglaom, atong tanawon unsa man ang sunod nga tema nga pagadadon sa ato nga magwawali
karong gabi. Ato ning tanawon mga kapaglaom. This week on My Journey with God, October 24 to 27. Unbelief refuted. The time of judgment. Identifying God's church. Origin and purpose of the law with Pastor Rene Rosa, the president of the Seventh-day Adventist main office serving Southern Mindanao. This is the journey you don't want to miss. My Journey with God. Patindugan, Jesus ako, umigo na ang pagtulong. Aron ako makatakon sa taas niya, mahanaw kayo. Kita maglipayay samtang nagapanaw ngadto sa atong punoy anan. Ang kahadlok atong igasikway karon sa Ginoo kita tabangan. Kung mubalik si Kristo, andam kita sa pagdawat sa Ginoo. Pag-abot niya, nagpadayon akong lakaw sa dalan man nga malisod, nga nagdaog adlaw-adlaw tungod sa pakiguban kung ka na Diyos Lord sa ligarang iyang kabukton. Dakong bulahan o kalinawan kung ang buktong Jesus sa ligahan sa halik sa Diyos, kay siya kalikuran. Saling-saling sa buktong walay katapusan. Patindugan, Jesus ako, ug ligo na ang pagtuo. Aron ako makatakon sa taas nga panaw kayo. Amen. Rene Segovia Rosa,
entered the ministerial work in 1989 and through the years earned experience as district leader, youth director, then ministerial secretary, and finally as president of the Seventh-day Adventist Church head office that nurtures the spiritual growth of communities in southern Mindanao. He also has a master's degree in public health. To decode Bible truths for your safe journey, Pastor Rene Segovia Rosa. Alang sa atong mga radio listeners sa Hope Radio o sa mga community radio stations nga nag-hook sa Hope Radio sa Tibok, Mindanao, sa mga viewers dinhi o dinha sa inyong television set sa Hope Channel sa Tibok, Pilipinas, maayong gabi kaninyong tanan. O sa Tibok, kalibutan nga nagsunod o nagtanaw diha sa social media, pinagi sa Hope Channel Facebook page o sa Hope Channel YouTube account. Maayong pagpaminaw, mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Sa kinatibok ang puwersa usab sa atong mga Adventist participants sa Tibuok, Kapupudan, sa Mindanao. Salamat sa kanunayon ninyong pagsuporta alang sa atong 40-day My Journey with God Season 2. Gani, ako naghangyo nga kitang tanan mahiusa alang sa atong pagtuon sa usa ka nindot kaay nga suwito nga ato hatagag pagtagad nining kagabion. Apan sa dili pa kita magsugod sa atong pagtuon, akong hangyoon kamo sa pagampo. Amahan nga labing gamhanan, anaa ka sa imong tronos kalangitan. Miduol kami kanimo nining mga taknaa. Alang sa pagpangalyo po, among gikinahanglan ang panalangin aron kami hatagan nimo sa pagsabot sa mga susuhito nga among pagatun-an nining kagabion. Og niini among hikaplagan ang tiunay namong kahimtang sa among panahon karon. Ug among mapahaluna ang among tagsa ka kaulingon. Alang ni anang usa ka panahon nga kung si Kristo na magabalik, malipay kami magtagbo kaniya. Uban ang kalipay sa paglaom sa himaya. Salamat nga imong panalanginan ang tanan ng mga viewers, tanan ng mga participants sa Tibok Mindanao, sa Tibok Pilipinas o sa tibuok kalibutan nga makahimo sa pagtanaw, sa pagpaminaw nining maong mensahe nining kagabion. Kikinitan na among ipangayo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang uluhan sa atong pagtuon, niining kagabion, mao ang panahon sa paghukom. Ang 2,300 ka mga adlaw. Ang Biblia nagsulti sa usa ka paghukom nga pag-atubangon sa tanan ug walay usa nga makaikyas niini. Si Daniel ipakitaan sa paghukom nga nagpadayon sumala sa Daniel 7:9 ug 10. Si Jesus nagsulti sa usa ka paghukom diin ang tanan maghatag usab sa husay, Mateo 12:36. Si Pablo naghisgot sa paghukom sa diha nga siya nagsulti atubangan kang Felix sa Buhat 24, versikulo 25. Ang tagna sa 2,300 ka mga adlaw, nagtudlo sa tukma sa pagsugod sa paghukom. Unsay dugay na nga tagna ang gipeela sa Daniel 8. Aron masugdan nato kini atong pagtuon nining kagabion. Og maingon ang Daniel 8:14, og siya maingon kanako hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabi og mga buntag unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Adunay duha ka butang nga atong tagaag pagtagad. Una, ang yugto sa panahon, 2,300 ka mga adlaw. Ikaduha, ang panghitabo sa maong panahon, ang sanktuaryo pagahinluan. Sa unsang panahon,
sa yuta kita makapaabot sa katumanan sa maong pananaon. Busa ang Ginoo miingon, Gabriel, ipasabot nining tao ang pananaon. Busa siya miduol sa dapit diin ako magtindog. Si Daniel nagpamatuod niini. O si Gabriel miabot ngadto kaniya. Og ako nahadlok ingon ni Daniel. Og ako napaumod sa akong naong apan siya miingon kanako. Sabta o anak sa tao, kini napasantop bahin sa gisulti ni Gabriel. Kung sa unsang panahon, kining maong gihatag nga tagna sa 2,300 moabot. Og miingon si Gabriel ngadto kaniya, sabta o anak sa tao, kay ang pananaon iya sa panahon sa katapusan. Daniel 8, versikulo 16. Kanusa magsugod ang 2,300 ka mga adlaw? Sa dili pa nato basahon ang teksto sa Daniel 9:24, ato usab ibalik pagpasabot ang Ezekiel 4, versikulo 6. Nagpasantop sa paghubad sa maong propesya sa matag adlaw usa ka tuig. Sama sa 70 ka mga semana, atong gihubad nga adunay 490 ka mga matagnaong gabi o tuig, mga kaigsuonan, no? So klaro matataw nato kini nga maong pagtagna. Busa ang 2,300 ka mga adlaw gipasabot usab ngadto sa 2,300 ka mga tuig. Sa adlaw ni Daniel, ang Jerusalem gilaglag, kini nagunob, giatake sa hari sa Babylonia nga si Nabucodonosor o gipukan kini. Siya usa sa mga bihag. Si Daniel pasabot ni Gabriel sa kahulugan sa tagna sa 2,300 ka matuig pinagi sa paghatag sa tukmang panahon sa sinugdan niini. Balik sa atong pagpangutana, kanusa magsugod ang 2,300 ka mga adlaw? Daniel 9:24, kapituan kasimana, maoy tagal, ibabaw sa imong katawan o sa imong balaanong syudad. Daniel 9:24. Sumala sa Daniel 9:24, si Gabriel nagsaysay nga ang ikasitinta ka mga simana, 490 ka mga tuig, pagaputlon, kuhaon o itagal alang sa katawhan sa Dios. Kining panahona sa 490 ka mga tuig, giputol gikan sa usa ka dako pa nga panahon. Kana nga panahon, mao ang 2,300 ka mga adlaw kung tuig nga gisgutan sa pananawon. Busa ang 490 ka tuig o ang 2,300 ka tuig mga kahigalaan, adunay samara nga sinugdan. Ang sugo sa pagpasiguli nga gipagula ni Artajerjes ni atong 457 BC nga nagtimaan sa sinugdan usab sa 2,300 ka mga tuig. Gitagna niini ang eksaktong pitsa kung kanusa ang orasan mibagting ug kita napahimutang sa maong takna sa paghukom. Atong tan-awon ang maong istorya o maong tagna sa maong propesya. Gisugdan kini sa Biblia ni ining mga pulong. Busa ibali o sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpauli o sa pagtukod sa Jerusalem, kanusa kini magsugod ang maong tagna mga kaigsunan nga gisgutan, nagisgot kini sugod sa pagsugo sa pagpahig-uli o sa pagtukod sa Jerusalem. So, nini, masabta nato, makonektar nato makaigsunan ang maong command. Sumala sa Esdras City, ang mando gihatag ni kaniadtong 450 City BC. No? O tataw kayo, kung atong basahon ang maong Esdras City, 1114, 21, laktaw sa 25 hangtod sa 26, kini naghatag ka na to og sakto kayong hulagway bahin ni ining maong mando nga gihatag ni Haring Artajerjes sa Medo Persia. Karon atong basahon nagaingon, kini ang hulad sa sulat nga gihatag ni Artajerjes nga hari alang kang Esdras ang saserdote og iskriba. Bisan pa ang iskriba sa mapulong sa mga sugo ni Yuba
o sa iyang kabalauran sa Israel. Si Artajerjes, hari sa mga hari, ngadto kang Esdras nga saserdote, usa ka eskriba sa kasuguan sa Dios sa langit, hingpit nga pakigdait og uban pa. Ako naghimo og usa ka sugo, nan mao kini ang sugo ni Artajerjes, nga ang tanan kanila sa katawhan sa Israel og ang ilang mga saserdote og mga libihanon sa akong gingharian nga may hunahuna sa ilang kagalingon kinabuton sa pag-adto sa Jerusalem, umuban kanimo. Mao kini ang gisulti ni Haring Artajerjes. Sa bersikulo 14 na ingon, kay ingon nga ikaw gipadala sa hari og sa iyang 7 ka magtatambag sa pagpangutana may tungod sa Huda og Jerusalem. Sumala sa kasuguan sa imong Dios nga anaa sa imong kamot. Og ako, bisan ako gayud si Artajerjes nga hari, nagahatag sa usa ka sugo sa tanang mga mamahandi nga tua sa unahan sa suba. Nga bisan unsa ang kinahanglanon gikan kaninyo ni Esdras nga saserdote, ang eskriba sa kasuguan sa Dios sa langit, kana pagabuhaton uban sa tibuok nga pagsingkamot. Ika-25 nga teksto nga ingon, o ikaw Esdras, sa verse 25, sunod sa kalam sa imong Dios, nindot kayo kay si Haring Artajerjes, mihatag yun sa pagtahod ngadto sa Dios ni Esdras. Nga naa sa imong kamot, magtudlo ka og mga punuan og mga maghuhukom. Nga maghuhukom sa tibuok nga katawhan nga anaa sa unahan sa suba. Kadtong tanan nga maghibalos sa mga sugo sa imong Dios ug tudluan ninyo siya nga wala manghibalo. Versikulo 26, og bisan kinsa nga dili makabuhat sa kasuguan, magabuhat sa kasuguan sa imong Dios ug sa balaod sa hari, ipakanaog ang hukom kaniya uban sa tibuok nga pagsingkamot. Bisan kini mahatungod sa kamatayon, kung papahawaon ba sa yutang natawhan, kung sa pagsakmit ba sa mga kabtangan, kung pagbilanggo ba. Grabe ang sugo, ang mando nga giatagan yung ngipon ni Haring Artajerjes, aron si Esdras matagan sa dakong katungod ug autoridad. Niini nga mando mga kahigalaan o mga kaigsuunan, atong nasabtan ang hugot kaayo nga paghatag og ingon tapiho nga pagpasabot. Atong masabtan suno sa kasaysayan usab ang maong mando ni Artajerjes nga mao gyud ang gitumbok nga mo'y pagsugod sa maong dakong panagnaon sa 2,300 ka mga tuig. Atong sabton sumala sa maong basa nato sa Esdra 1:1 nga ang unang mando ni Ciro ni King Cyrus sa tuig 537 BC alang ra sa templo. Unya, ang mando ni Darius Hystaspes tuig 520 BC sa Esdra 6:1-12 mabasa nato nga naghatag sa pagpadayon sa maong buhat nga gibabagan usab ni Ismerdes. Apan ang mando ni Artajerjes sa tuig 457 BC sa Esdra 7:7-11 atong nabasa, nagpahiuli sa bugos nga gobyerno sa mga Hudiyo nga naghatag probisyon alang sa pagtuman sa ilang mga balaod. Busa, ang katapusan nga mando ni Artajerjes maoy gidawat sa pagsugod sa pag-ihap nato sa kapituan ka semana, maingon man usab sa 2,300 ka mga adlaw. Kanos akining 2,300 ka matuig matapos kung magunahuna ta nga adunay panahon sa pagsugod. Nan ato nga sayran, aduna kitay positibo nga pagbati nga kung ang Biblia naghatag kanato sa tukmang panahon sa pagsugod alang sa 2,300 ka mga tuig, nan masiguro usab nato ang pagkwenta kung kanusa kini matapos, di ba? Og sa ingon mahimo gayod nato mahibal-an kung kanusa nagsugod kini nga paghukom sa kalibutan. Sa diha nga si Kristo gilansang sa krus, AD 31, atong gitun-ana miaging gabi. O pinaagi sa iyang kamatayon, gipahunong og natapos na ang mga paghalad o mga paghalad sa sanktuaryo sa yuta. Tulo og tunga katuig ang nabilin. Ang katapusang bahin sa ikakapituan nga semana matapos sa tingdagdag sa AD 34. Mauna isa mga kaigalaan ang atong pagsanto. Tungod kay ang 490 katuig nga panahon giputol gikan sa 2,300 ka mga tuig o kini matapos sa AD 34 ang nabilin nga gutlo o tuig o panahon
minus sa 490 years igsoon, paingon sa 2,300 years, adunay 1,810 o 1,810 katuig sa 2,300 ka matuig nga moabot ngadto sa unsang tuiga 1844 AD, mga kaigsuonan. Ang pangutana nato karon aron masabta nato kini. Kay naghisgot man mahitungod sa pagalinisan ang sanktuaryo sa pagsugod sa 2,300 ka mga tuig. Hain nga sanktuaryo ang pagalinisan. Mao na nindot natong tukion. Ang Daniel 8:14 nga gisgutan mahitungod niini, wala nagsulti mga kaigalaan ko sa sanktuaryo sa yuta. Apan nagtumbok siya sa sanktuaryo sa langit. Una, ngano? Tungod kay ang sanktuaryo sa yuta, wala maglungtad dulan sa 1,800 years. Ikaduha, si Jesus nag-ingon sa Mateo 23, 37 ug 38, mabiniyaan og mamingaw ang inyong balay. Nag-refer mga kaigsunan ngadto sa unsa bulaton sa sanktuaryo. Og dugang pa ang Mateo 27, 50-51, atong nasayran sa atong pagtuon kagabi, og nahitabo ang labaw sa tawhanong gahom nga pagkapikas sa tabil sa sanktuaryo sa Jerusalem sa diha nga si Kristo gilansang. Sa dihang miingon si Kristo, natapos na. Og nakabsan siya sa iyang ginhawa. Napikas ang tabil, ang sulod nga tabil, gikan sa ibabaw ngadto sa ubos ang tabil sa sanktuaryo, mga kaigalaan. Gani, atong masayran sa ikatulo, nga pagpamatuod, nga ang kasaysayan, nagpamatuod usab, nga ang Jerusalem o ang templo, gilaglag sa mga Romanhon ni adtong AD 70. No? Tataw kayo, nga niana, napukan o nagunob ang yutanon nga sanktuaryo. Unsa ang kahulugan sa paglinis sa sanktuaryo? Kung kini naghisgot man sa sanktuaryo nga tua sa langit. Atong hinumduman, nga sa karaang testamento, ang mga halad nagpunting ngadto kay Hesus. Nga maoy timos nga halad sa sala. Ang tanang pagtuo sa karaang testamento nagtudlo punting ngadto sa cross. Punting, o kita usab sa atong pagtuo karon, punting balik gyapon sa kamatayon ni Kristo sa cross. Ang labawang saserdote atong sayron sa yutanong sanktuaryo, may tulmanon siya matagtuig o gitawag kana sa mga Hudiyo og Yom Kippur or Day of Atonement. Musulod ang maong labahong saserdote sa pinakabalaang hulot matagtuig sa pagbuhat sa adlaw sa paghinlo sa sala. Og sa makapito, magasablig ang saserdote sa ibabaw sa mercy seat o halaran sa pagpasiguli sa dugo nga naa sa iyang tudlo og magahinlo nini. Sa dili pa musulod ang maong saserdote, atong sayran nga siya magahimo una sa iyahang pag-andam sa iyang kagulingon. Aduna siya halad para sa iyang kagulingon o siyang panimalahay. Unya, aduna usab halad nga duha ka kanding dalon ngadto sa iyang atubangan nga diin ripahan ang isa para sa Dios sa Ginoo o isa para kay Azazel. O ang para sa Dios mao ang ihalad para sa kapasaylohan sa sala sa katawhan sa Israel, mga kaigsunan. No? Ang tibuok istorya sa maong Day of Atonement, mabasa nato sa maong tibuok kapitulo sa Levitico 16. Unya, unsa himon sa maong buluhaton sa labahong saserdote, versikulo 19, og magabalaan niini gikan sa mga kahugawan sa mga anak sa Israel. Kay niining adlaw pagabuhaton ang pagtabon sa sala alang kaninyo. Aron sa paghinlo kaninyo, mamahinlo kamo gikan sa tanan ninyo nga mga sala sa atubangan ni Jehova. Versikulo 30. Sabto nato, ang yutanong sanktuaryo, ginluan makausa matagtuig, pinagi sa paghalad sa dugo sa hayop nga halad. Kini nga tulumanon na ilang usa ka pagtabon sa sala ang mga Hudiyo nasayod niya na. Usa ka panahon sa paghukom ang mga Hudiyo nasayod niya na. Ang tanang timaan sa sala giwagtang gikan sa kampo.
Unsa ang maapil sa paglinis sa langit ng sanktuaryo? Unsa ang maapil? Sa 1844, si Kristo misulod sa dapit nga labing balaan sa langit ng sanktuaryo. Sama sa maong panahon nga ang yutanong hataas nga sacerdote misulod sa dapit sa labing balaan sa yutanong sanktuaryo sa adlaw sa pagtabon sa sala. Mao gitawag nato sa English, Day of Atonement. Walay sala didto sa langit, mga kaigalaan, mga kaigsuonan. Apan ang usa kabuhat sa paghukom, paghahimuon alang sa mga record o talaan sa sala. Susihon, mga kaigsuonan, kaigalaan, ang matag-usa sa kinabuhi nato. Ecclesiastes 12, versikulo 4. Atong tan-awon ang pinadag 20, versikulo 12. Nagpamatuod, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban sa tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan tinago nga butang, walay dili may balan. Bisan ang maayo, kon bisan ang dautan. Mga kaigalaan, ato hibalan, nga bisan, nagaingon sa versikulo 12, makita nato, og nakita ko ang mga minatay, mga dagko og mga gagmay, nga nagatindog at tubangan sa trono. O gipamuklad ang mga basahon, ug may laing basahon nga gibuklad. Nga mao ang basahon sa kinabuhi, ug ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butang nga nasulat sa mga basahon, sumala sa ilang buhat. You see? Revelation 20:12. Mga kaigsunan gihiklad ang basahon, no? Ang tanan walay pagkasaylohan. Gitan-aw ang tanang binuhatan sumala sa record sa talaan sa maong basahon. Kini nga paghukom sa langit nga gisugdan sa 1844 usa ka paghukom sa pagsusi. Kini sa nauna maghukom sa gamay nga sungay sa Daniel 7:25. Atong nasayran kung unsang gihimo niining gamay nga sungay. Nagpaburot siyang kagulingon, gilapas ang kasuguan sa Dios. Og sa mga kagahom, luyo niining gamay nga sungay ang iyang mga alyado, hatagan sa maong paghukom aron sa paglaban sa Dios at tubangan sa universo. Kini usab magtugot sa Dios sa pagpanimalus o sa pagluwas sa iyang katawhan nga mga putli. Mabasa usab nato ang pinadayag 3:5 sa pagmamatod. Kadtong makadaog, pagasuluban sa ingon sa mga bisti nga maputi, og dili ko pagapalaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Nindot kayo ang saad sa Dios alag kanato mga kaigsunan. Kadtong magbadaogon, sa unsang pagi kita makahimo sa pagdaog, tali sa atong tawhanon, unod-non natural nga mapagbati. Sa akong kaugalingon, di na ako madaog kung si Pablo pa. Ang botang nga akong gustong himuon, di na ako mahimo. Apan sa dihang gipasulod niya si Kristo siyang kinabuhi. Mo iyang gipahari siyang kinabuhi. Mingon si Pablo, ang tanang butang nga akong himuon, mahimo ko na. Sa dihang si Kristo, mo'y naghari sa akong kinabuhi. Higala, nindot kayo. Kaysa atong kaugalingon, wala tayo mahimo. Apan diha kang Kristo. Kung himuon nato siyang hari sa itong kinabuhi, mo'y magmando sa itong kinabuhi, magmadaogon kita. Kaya siya nag-ingon, nadaog ko na ang kalibutan. Bisan kinsa ang musalig ngadto kanako, mahimo usab magmadaogon ni ining yuta. Salamat o Dios. Sa kadaogan sa mensahe nga atong nasabtan karon, ang atong Ginoo dito sa langit ng sanktuaryo naghimo sa pagsugod sa maong paghukom. Pinadayag 3:5 nag-ingon, kadtong makadaog, pagasuluban sa ingon sa mga bisti nga maputi, ug dili ko pagapalaon ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Nay mga awit nga gusto natong awiton, no? Nga when the roll is called up yonder. Nangutana ka, naaka dito akong ngalan, igsuon na agyod. Kung ikaw musandig ngadto sa pagtuo sa atong Ginoo. Kay bisan kinsa nga magmadaogon, dili palaon ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Si Kristo nagpakita sa katapusan sa mosisihon nga paghukom sa diha nga siya magaingon sa pinadayag 22:11 ug 12. Ang dili matarong, magdili matarong, gihapon siya. Ug ang mahugaw, magmahugaw, gihapon siya. Dili sa tanang panahon higala. Adunay gitawag nato sa English nga close of probation. Dili sa tanang panahon ang kahigayunan ang gihatag kanato sa Dios.
Ang giingon ni Pablo, pangitao nato ang Dios. Karon mo ay panahon sa kaluwasan. Panahon diin ang Dios maluoy pa kanato. O nag-awhag nga ang tanan makaangkon sa kaluwasan. Og sa diin siya mamati pa sa ato mga pagampo. Apan adunay panahon diin dito sa sanktuaryo sa langit unya magaingon siya natapos na. Og sa diha nga matapos na kining maong bulaton sa paghukom. Ang pinadayag 22, 11 ug 12 may tabo na nga ang dili matarong magdili magmatarong sa gihapon. Ug ang mahugaw magmahugaw gihapon siya. Ug ang mga matarong magmatarong gihapon siya. Ug ang mga balaan magbalaan gihapon siya. Aniya karon muanhi ako sa madali. Ang Ginoo nagsaad mubalik siya sa dili madugay. Ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa sumala sa iyang buhat. Gani kinahanglan nato igsuon ang pag-angkon ni imong kagayunan karon. Kinsa ang manlalaban sa hukom sa investigatiba o sa pagsusi? 1 Juan 2:1. Mga anak ko, nagasulat ako kaninyo, niining mga butang, aron dili kamo managpakasala. Apan kung may uban nga makasala, may manlalaban kita uban sa amahan, si Jesucristo nga matarong. Nindot kaayo kay ang atong Dios nga manunubos, mausab ang atong manlalaban niya nang sa hukom dito sa langit ng puluyanan. Kaya ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa kun dili nga gitugyan niya sa anak ang tibuok nga gahom sa paghukom. Salamat kay kung gihatag pa sa tao ang paghukom, lisod kayo igsoon bisan sa sulod sa tong puluyanan. Gigugma mo ginato tong kapikas kinabuhi apan usahay na ipagbingkil ngano man kay usahay ang imong paghukom guna-una nimo tama. Ang sa imong asawa tama, usahay bingkil yun. Kay kung gihatag pa ning paghukom sa tao, sa ato, ambot lang. Siguro gubot ang kalibutan kay uban ug una nga siya ang iyang mapaghukom mao'y maayo. Apan salamat kay gihatag kini ngadto sa atong gamhanan nga Dios ang matarong og hingpit nato nga manunubos. Timan kanindot pamalandungon mga higala nga aduna kitay manlalaban sa langit ng sanktuaryo. Nga siya mao ang atong magbubuhat. O ato usab nga manunubos. Dili ba? Ninindot kayo. Basahon na itong buhat 17:31. Nagaingon. Ingon nga may gitagal siya nga usa ka adlaw nga iyang pagahukman ang kalibutan sa katarungan. Nga iyang gihatag ang pagpasalig sa tanang mga tao sa pagkaagi nga siya nabanhaw gikan sa mga minatay. So, ingon si Pablo, kung si Kristo wala pa nabanhaw gikan sa iyang kamatayon, walay pulos ang atong gimensahe karon. Si Pastor Rosa nga naghatag sa mensahe, nini takna bahin sa 2,300 nga paghukom sa sanktuaryo sa langit, nan gisugdan ni atong 1844, hangtod nini matakna, walay pulos. Kung ang atong Diyos nga tumanubos, human namatay, wala siya nabanhaw, gikan sa kamatayon. Apan siya nabanhaw, o siya may kayab sa langit o nagbuhat, siyang bulaton sa ministeryo, alang kanimog kanako nining paghukom aron maandam kita sumala sa iyang saad. Kung mobalik siya, ato ausab kita. Unsa ang sumbanan din ang tanang paghukom himuon. Ecclesiastes 12:13 o 14. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Mao kini ang tibuok katungdanan sa tao. Basihan ang ato kinabuhi, diin kita mga tubang dito sa hukmanan, pinaagi sa tibuok katungdanan sa tao. Gani, nagaingon, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom, uban sa tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo kung bisan ang dautan. Ug dugang pa sa Santiago 10 hantod sa 12, nagpasabot, kay bisan kinsa nga magabantay sa tibok nga kasuguan, apan siya makasala, sa isa lamang niini, magmanapason siya sa uban. Kay siya nga nag-ingon, dili ka manapaw. Nag-ingon usab, dili ka magpatay. Kung bisan ikaw wala magpanapaw, apan nakapatay ka, nahimo ka nga malapason sa kasuguan. Sumala sa Santiago 2, versikulo 11. Busa, managsulti kamo o managbuhat kamo, ingon sa mga tao nga pagahukman sa usa ka kasuguan sa kagawasan. Mga kaigsuunan. Bisan sa atong mga sinultihan, sultihan ta kamo, no? Usahay sayon ra kay nato magsulti tag mga pulong ngadto sa dili maayo, nga dili madunggan sa atong isig ka tawo. Apan
kini dili makaikyas tubangan sa Dios. Atong mga laraw nga daotan, tubangan sa atong Ginoo, timbangon na mga kaigsuunan. Hinaot pa nga dili ta pareha kay Belshazzar nga pagahukman mini tikel aparsin. Gitimbang kita apan nakulangan mga kaigsuunan. Nganuman tungod kay wa nato mamatikdan bisan sa atong mga pinulungan. Mga tago nga binuhatan. Wala nato atagi og paghusay ang tanan. Kita pagahukman sa usa ka suguan sa kagawasan. Ang usa ka magsusulti nag-ingon, mahimo nimong malimbungan ang mga balaod sa tao. Mahimo ka nga mabinuangan, mahimo nimo nga mabinuangan ang mahukmanan sa tao. Apan adunay usa ka hukom nga moabot ug gikan niini walay maka-apilar. Higala ko, ang paghukom sa Dios dili ta makahimo sa pag-apilar. Si Pablo naghatag niining mainiton nga tambag alang sa pagtagad nato sa hukom investigatiba. Sa buhat 17, 30 ug 31. Nagaingon, busa gisayluhan sa Dios ang panahon sa pagkaburong. Apan karon siya nagsugo sa mga tao sa tanang dapit nga maghinulsol. You see? Kinahanglan ta maghinulsol. 1 Juan 1:9. Kung igasugid nato ang atong masala, matinumanon ug matarong ang atong Dios aron pasayluhon kita niya sa atong mga sala. O pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadautan. What daw unsa kadako nga gihatag kanato nga kay gayunan mga kaigsuunan, kay galaan sa gugma sa atong Ginoo. No? Ang pen of inspiration nag-ingon, ang anak sa Dios namatay. Ingon nga ilang halad sa sakripisyo ug mikayab sa langit aron makatindog sa tubangan sa amahan, ingon nga ilang manlalaban. Pinagis paghinulsol o pagtuo, mahimo nga sila makalingkawas gikan sa panghimaraot sa sala. O pinaagi sa grasya ni Kristo, makahimo kanimo gikan karon sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Nindot kayo. Pinaagi sa grasya sa Dios, mahimo nimo ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Gani, sila ba'y nagingon sa Salmo 40, versikulo 8. Ikalipay ko, O Diyos, ang pagtuman sa imong kabubuton. Kay ang imong kasuguan anaa sa akong kasing-kasing. Pasudlay gala si Kristo sa imong kinabuhi karon. Kay siya na'y gugma kanimo. Ang gugma sa Dios matuod. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak si Jesus aron sa pagtubos sa sala nato. Ang kamatayon ni Jesus naghatag kanimo kanako sa paglaom sa kapasaylohan sa atong kasalanan. Siya nabanhaw mikayab ngadto sa langit sa pagministeryo ingon nga manlalaban kanimo ngadto sa amahan pinagi sa dugo nga iyang gipagas sa krus. Timan ang Ginoo Hesus nag-awhag kanimo karon igsoon. Higala nga moangkon ka sa kagayunan sa kaluwasan. Ingon nga siya imong manlalaban ngadto sa amahan. Ayaw paglangan. Karon ang takna nga ikaw muhatag sa desisyon. Samtang ikaw may kahigayunan pa. Kaya ang ugma, basin, ulahin na. Gusto nako awiton. Ang usaka, sinati na kaayo nga lawiton. Usaka Cebuan version. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Aduna ko'y revision sa bahin sa ubang lyrics nini. Nga akong ipahaom sa mensahe nining kagabion. Hinaot nga hatagan natong pagtagad kining maong mensahe sa alawiton. Igsoon, kumusta ka? Nining panahon na namalandong ka ba? Ning kalibutan na daghang mayog lawas kinabuhi nakalas apan sa kaluwasan nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi
kinabuhi mo walay siguro, apan ang kamatayo sigurado. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, kitang tanan mga tubag sa hukmanan ni Kristo, tanang binuhatan maayog dautan, kini dadon sa hukmanan. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kaluwasan mo'y sigurado, hinusuli ang kalabasan mo. Karon adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kaluwasan mo'y sigurado, hinusuli ang kalabasan mo. Kaluwasan mo'y sigurado, igsoon dul kang Kristo. Magampo kita. Salamat amahan sa mensahe. Ngayon mo gihatag ka na mo ning kagabion. Wala ni mo gibalda. Tungkol kay mahinungdanon ang mahitungod sa adlaw sa paghukom. Alang sa pagpangandam namo niya nang maong panahon nga kung si Kristo magabalik na, kay siya nagsaad, mubalik ako sa madali. Kami mahimo nga magsugat kaniya sa mahimayaon nga kinabuhi o makig-uban kaniya na sa walay katapusang katuigan. Salamat nga siya ang among manlalaban. Diyos nga mahigugmaon, naluoy kanamo, naghalad sa iyang kinabuhi, aron kami nga muduol ngadto kaniya sa iyang trono sa grasya, dili niya balibaran, hatagan sa kaluwasan. Salamat sa pagtubag ug sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo nining kagabion sa ngalan ni Jesus. Amen. Patindugan, Jesus ako, umigo na ang pagtuo, aron ako makatagod sa taas nga panaw kayo. Kita maglipayay sa tang nagapanaw, ngadto sa atong puloy anan. Ang kahadlok atong igasikway karon, sa Ginoo kita tabagan. Kung mubalik si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pagabot niya. Nagpadayon akong lakaw sa
Ako